Oh, talakitok mga idol oh, sa kabuok. Isang balo. Mga idol oh. Inilaw oh. Ang dami. Yun mga idol, magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao for today's video. So karon mga idol, mamukot na po mga idol oh. So fishing adventure na punta karon oh. Nara akong artista mga idol oh. Kuha na siya, master cooker. Yan. Oh, gadiwal-diwal. Gila wa. Tiglutoog ka ng... Tiglutoog na ginataan mga idol. So yun mga idol oh. Kita-kita lang tayo dito mga idol. Abang-abang lang mga idol. So prepare mo ang kuha mga idol, balon. So let's go na mga idol. Sulpion ta karon mga idol. Sa ato ang panagat mga idol. Sige mga idol, kay... Laga tayo, sumuro kay pakanal oy. Sumuro pakanal, sila kang tao haluan na eh. Kaya na mga idol, mga maulapap. Yun, abot na gini mga idol. Lusog dalat dung. Abot kami diri sa dagat. So backlight dito padulong mga idol. Ay, hunas oh. Hunas niya dili balod. Dintahan ni mga idol kay dili. Ay, balod. Kanaas man. May dili kay dagko ang balod mga idol, mura magkanaas mga idol. Loh. Dagko yung balod bay. Kaya ra man eh. Yan mga idol oh. Dako itaob gabi eh oh. Dako itaob gabi mga idol, iabot man diri sa babaw oh. Oh. Oh, layo pa ba kay dagat mga idol oh. Kira man eh. Kira mga balik ko, lumot. Amang taon na. Oo. Ha? Tulong tadto. Babaw mo kaya dia. Dito ta? Ha? Dito ta. Igo ko dia pagbalik mga kuan. So dito may padulong mga idol. Katong nay kanto dito mga idol oh. So baklay na punta mga idol. Ah, namin naligo. Be? Ay sabi? Maglagak lang siguro midiri mga idol. So abang-abang lang mga idol no. Mga idol, pag upa ko na maglatak mga idol, si Pidong ra akong gitabira sa lambat mga idol. Tanaw ta ni. So ato ni tanawon karon mga idol, og dapat ikuha. So mahalon siya mga idol. Meron mga idol banak-banak. Dong. Tanaw pataw dong oh. So. Oh, yan mga idol oh. Yan, may bangus oh. Maliit. Yan. Dito po mga idol oh. Yung unang area to mga idol. Yan mga idol oh. Pangalawang area mga idol. Nakahuli kami ng alimango mga idol oh. Malaki. Laki ng alimango mga idol. Yan. Oh, may mga banak-banak pa yan mga idol oh. Mga idol oh, banak-banak. So, nalisuos bay. Ito mga idol. Mga idol oh. Ito pa, Alimango. Sarap to mga idol oh. Duno man. Yan. So, diretso na tayo dito sa kanto pre. Ato ta padulong dito. Tubay padulong karon mga idol. Yan, alimango mga idol. Galing to ng pispan mga idol. Yan. So dito na tayo magkita-kita mga idol oh, sa kanto. Kurata na doon. Kuratay ka. Kurata kayo tayo, way. Go. Yan. So medyo siya maalon mga idol, pero may mga isda mga idol. So may nanlambat doon mga idol oh. So kita-kita lang tayo dito mga idol. Yan mga idol, ay nakahuli kami ng ano mga idol. Balo mga idol oh. Yan oh. Yan malaki to mga idol, balo. So budbud ay mga idol. Yan budburon. Yan oh, mga idol oh. Mga idol oh. Oh, tapa dito mga idol oh. Yan, tapa diri mga idol, nas ilaw mga idol. So wala na ako mabidyohin mga idol no. Kay ako may area sa kuan. Kay si Pidong dili makahawid sa video kay kuan, di siya kabalos password sa ako ang cellphone mga idol. So yan mga idol oh.
Ay almango ang huli namin oh. So nadagdagan ng mga idol, may balo oh. So amo gyapon ang kuanon mga idol oh. Among lagakan gyapon ang tapad mga idol. So doon lang mi sa kanto mga idol. Oh yan. Yeah. Yan na. Ato bang pre kay thumbnail na to. Idol. Ay sablit desibrando. Wala. Ayan. Okay. Huli namin. Isang balo. Yan mga idol. Wala na akong mabidyohe mga idol no sa pagdira sa pukot kay amo mong gong gisiper ang pukot mga idol. Yan mga idol, mga budburon yan mga idol. Yan. So, nandito pa mga idol oh. Yan, namuti mga idol. Yan mga idol oh. Oh. So, nasa ilalim mga idol. Marami yan. So nandito pa mga idol sa ilalim oh. Yan oh. So malapit na kami sa kanto mga idol. So amo ning lagakan ning tapad mga idol oh. So dito lang siguro ko makabidyo mga idol sa one. Kasi pinong ang ipaha dira sa pukot pag gumana mo area. Kay dire dili may makabidyo mga idol kay amo mang isiper ang pukot. So abang-abang lang mga idol. Dito ra kita-kita tong kanto mga idol oh. Giliguan bay. Ah, may banak ko. Idapa dong, idapa. Dito tabot ni Brado, diri ka dapit bira sa tubig. Ana. Mga idol, tanaw na to ni karon mga idol. Oh, nanay banak-banak mga idol oh. Oh, naalagi mga idol oh. Ngamang na oh. Gi, paspas si gamay dong. Paspas si gamay. Ay lang pug kay paspas kayo. Idungan ang kuan, bulsa. Idapa gyud ang kuan, idapa. Idapa ang bato. Ayan mga idol oh. Yan. Banak mga idol. No, nas bulsa daghan oh. Paspasain mo dong. No, na talakitok oh. Mga idol. Oh, talakitok mga idol oh. Sa kabuok. Oh. Yan mga idol. Ay. Okay na to mga idol. Oh, yan mga idol oh, talakitok. Sa banak-banak. Sana na yung pataob na. Hindi yung magpataob ah. Kitok. Kitok. So hunas pa mong kayo mga idol. Di pa kami makalawom o kuhan diri. Dala ito kuha na ang tubig diri mga idol. Abot ng tubig diri. Daw sa dito na ta mga dito na ta mga on. Mahaw din may karon mga idol, lagak sila may kaisa mga idol. Mahaw na po may mga idol, gutom na. Ano mga idol oh. Libre na to mga idol, pang ulam. Yan mga idol oh. Oh. Kasa na mga idol. Yan, mga idol. Last area ni mga idol no. Kay mga aon na may. Yan. So may ragi kayo mga idol. Tira niya mga idol. Mga ako sa mga idol, kay gutom na kayo. So, hunas pa mong godo. Lubog. Yun ay lambat ito mga idol. Kung sa mga idol, kay gutom. Yan mga idol. Yan. Ito lahat yung huli namin mga idol. May isang alimango mga idol. So, si Pidong naghinlo pa og kuan. Kilawon. Si Perong Grandex. So ako ron mga idol, maghaling ko diri mga idol kay magsugba pud may mga idol ba. Mag-ihaw kami ng ano, yung banak-banak na yung mga banak siguro ihawan sugba. Ha? Banak. Oo. Ba? Banak-banak. Ay, ready nang hinaling. Siga-siga na mga idol oh. Ay. Sampai ini karon mga idol oh. Pili sa mig asay sugbaho na mo ni mga idol kinirang ano. Dagko mga idol. Mga idol oh, hapit naging mahuman mga idol. Hapit mahuman na mo kinilaw mga idol. Sakto gini karon mga idol. Gutom lagi kayo mga idol. Pidong di na magtingog-tingog si Pidong. Gutom na kayo mga idol, tina na ko.
Ketinggalan na siya mga idol. Wala ka, kaon lang kita karon dol, pidong. Ingat sa sola idol. Sola idol. Umana magpangaon na mga idol, alagak na po mga idol, pero di na ako mag-video siguro mga idol. Mga idol, oh, timplahan na mga idol, ang kinilaw mga idol. Mga idol, kinilaw mga idol, oh. Okay. Mikos-mikosin na yun mga idol. Tapos kinilaw mga idol, kay nami kayo timpla ni si Ring Brandix TV mga idol. Sina to mga idol. Sinan na mga idol. Sina to. Yan ang mga idol, oh. Minihaw at saka kinilaw mga idol. Yan kanin namin mga idol, oh. Sampi na mga idol. Mga idol, mga osa tayo idol. Mag-present tayo mga idol, oh. Yung mga idol. Man, sa anak, sa Santo. Lord, palinginin ng pagkaon Lord, nga sa mga tubangan ko lang Lord, nga Lord, nga makadungong ni kabaspog sa among punas Lord. Sa among pagpamukot rin ang dawa Lord, nga Lord, nga walay daw tanong tamang Lord, o save me kanina Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. So, mga idol, mga unta mga idol. Mga idol, bahin-bahin na nato nitong grasya nga gihatag sa Ginoo Lord. Okay. Eh, kaunta ni oy. Kaon mga idol. Idol. Mga idol, oh. Laki mga idol, oh. Mga idol. Sarap mga idol. Sakas dapin mga idol. Idol, naunta. Sampi na. Sampi na mga idol. Sarap ng kinilaw mga idol, oh. Ang kanon mga idol. Nagbawan galing kagutom na. Idong meron mga idol. Bawang yung kagutom na iba. Mga idol, oh. Kinilaw, oh. Ang dami. Lord, si Miluyar, wag yun siya kanina idol. Kaya gutom daw kayo siya. Mulo pa ba niya, di ka mo gina. Di ka mo, pamangko. Nakuha na si Ramdan Dudto. Isa, ato nang kita. Ngaham ta na ako ato abot nimo. Ngayon naipot ko na sudo. Sarap ng kinilaw mga idol. Ah. Mga idol. Sabi nga ayos kayo mga idol. Sampian na gina akong mga ruto mga idol. Gusto na ispidong mga idol. Agak ngambay mga idol, ah. Sayang. Shout out sa tanang subscribers sa Mananggiti MP4. Bal mo sa amo para lakaan mo na ni Pimente. Padayon ni punta mga idol. Kahit nagkahirap-hirap nga nagkalisod na. So, shout out tayo ko kay Waray Vlog from Samar dito, eh. Ayun idol, kain tayo mga idol. Dito na siya pirmi sa akong video. Out sa inyo tanan. Shout out Waray Vlog. Ano ko na mga limangong dagko kayo. Wapo kasi pang crop. Si Star si Yang. Bubo ba lang ito? Bubo. Kawayan. Mga idol, oh. Mahulot mga idol, oh. Ganun pa kayo? Sila karaw-karaw mga idol. Karaw ba? Tawag kang sili mga idol. Halang kayo mga idol, ah. Ang gandong na, oh. Kinilaw ba? Ano kaya?
busok kayo busog mga idol. Oy. Oh. So mga idol, dugos ka bakod agad tindog. Gusto mo tindog-tindong. Ay. Nahurot ang mga kanon idol. Dol ay. Nahurot bro, hudto rin na mo na yung hilaw. Ay sayang mga idol. Sunugin mga idol. Busog na gyud. Ating suga mga idol. Kaon hurot yung sili oy, kaon na ako uban. Ha? Sili. Busog na mga idol, lamit pang Yo yata. mapaganag sili ba kaon ba? Sili. Bawan mo ko sa hang. Hingos-hingos na. Musingos idol ay. Oh. Ayan mga idol. Kinilaw namin mga idol. Hindi pa naubos mga idol pero busog naman yung mga idol. Gamay mga idol. Yan lang kuto pa tong video mga idol. So next vlog lang punta makita-kita mga idol no. So yun. Dire na tataman mga idol. Thank you very much. Salamat mga idol. The Happy New Year, layo-layo pang Pasko mga idol. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas mga idol. So, yun mga idol, dire lang kuto pa tong video. Daghan kayo salamat. Yo, bye-bye.